Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag-og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Giselle, usa ka batan-on, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, Giselle, nangapin na sad ka. Wa pa makakapamahaw. Di ko mamahaw, ma. Nayabag. Nganong dili, God? Ma, dako na kay ko, uy. Okay raman ko aning kape, mabusog raman ko ani. Naksayop kaayo ng imong gisulti. Nahibaw ka ba nga ang pinakaimportante sa oras sa tingkaon mauman ang pamahaw? Ma, okay ra laki ko. Okay na ko aning kape. Malate na sa kus trabaho. Kagahi, nanimog o. Di naman ka pasulti. Na, ito na kumaoy. Bye na. Hi girl, mamahaw ta. Ay, okay na ko aning crackers, uy. Then, kaning kape. Ha? Gahapon, maorasan lang ako nakita ni mong imong gikaon. Naunsa ka, oy, nagtipid ka? Wo, uy. Unya, nganong maora man na imong kanon? Nag-diet. Diet? Dili man na maon mong diet, dayoy. Crash diet man ang imo. Ay, okay na, uy. Mailhan bitaw ni kung maunsa ko. Uy, kaya bagod ng bayana ka. Pero, bitaw girl, ay kalimot day nga atong lawas makinahanglan gyud na og carbs bisag gamay lang. Kay source of energy baya gyud na ang carbs. Uy, lagi. Maram sa kag akong mama, uy. Tambag naman ni ako, good. Kitingalik simba ko ba, maunsa ka? Ay, okay na lagi ko, uy. Ay, kabalakan ako. Nala, sige, uy. Ikaw, good. Hapit na ang Pasko. Maog yun, ma. Mamalit naman gani unya ko para sa kumakinugos. Oh. Mas maayo tuod nga sayo kang mamalit. Kay kung sa 11th hour na ka mangumpras kang sa muka, rabagyod sa mall. Maulagi, ma. Ay, tuod nak. Unsa may imong paliton para sa Noche Buena dinis ato? Ay, gabalaka, ma. Ako ni bahalas mga lutuuno na ito. Salamat na. Uy, isa pa yan. Oh, di barog na bagog ka. Mano to'y kaon mo?
Opa, nag-calorie deficit manggod ko. Ha? Usa ba na? Ay, kana bang gamay ra ang kanon mo ba para mo gamay? Aw, unsa gudi ay. Ay, sakitas kong kuto-kuto eh. Nga naman eh. Mura pagkit ko kasukaon. Maplasan ko nun ako kuntian eh. Basig mawaran eh. Kapi na sad. Oy, John Ray, ikaw mo gudi ay. Nakakita manguguni mong nangapi na sad unya. Nagdam kog panin hi maong nakarahon na akong hatagan ka. Aron ipare sa nang kapi nimo. Ay, mao ba? Salamat ha, pero okay ra ko. Bawal kong mga white bread ron. Na, malain jud ko kung dili ka mo dawat. Ingon para ba nila to refuse an offer is an insult kuno. Sige, good. Pero usa lang ha. Okay ra ko sa sa. Kana ba? Zil, okay ra ka? Ay, sakit man akong kuto-kuto eh. Oh, uy. Nangnuspad man ka. Ala, mara mo kong kakuyapon, John Ray. Oh, unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Hapit ko makuyap yun ito kayo na. May nalanggani kay naa si John Ray nga kauban ako sa trabaho ug ila dayon kong gitabang. Pagkagabi ni Ana, nagpahilot ko sa mong kaila ug matud niya, napasmo kuno ko. Miarang-arang naman sa Binoon ang akong gibati pag kuman og kilot. Tinagkawas man gid kuno ang tanan akong singot. Unya, Resulta na ang kagahi sa imong o. Mao na Giselle, dahit unya dili mao ang pagkadayit. mama sad eh. Mamasad oy. Gay manggod kag o. Dili pa istorya. Oh. Asa man ka? Di ba wa kay trabaho nganong nag-ilis ka man? Malakaw ko ma, mamalit ko para sa akong mga kinugos. Salamat, John Ray ha. Kuyugan jud ko nimo. Way kaso eh. Umalit masag ko para sa akong kinugos. Bebe, kumusta naman ka? Okay naman. Mahinoon. Kanang tao eh. Lagi, murag dili na gud kadaog ang aircon sa mall tungod sa kadagang tao. John Ray, may mamangita tag lugar nga di kay daghang tao. Mura mo nalipo. Ha? Uy, okay na ka? Ambot ba eh. Nalipong git ko niya. Mura ko nagkurog. Mamauli lang ka ta. Sa sunod adlaw na lang ta mapalit ka ng dili ka daghang tao ba? Kaysa ang tanaw, murag dili gud ka okay. Sige. Nga naman ko eh. Mura man kong kikulbaan niya. Murag nag-apas ko sa akong ginhawa. Daka oras naman sa unta gikan sa akong pagkaputi ni sabay pero hangtod karon nganong murag nagkurog pagyapon akong gibatis kung kaunuran. Ug magyapon ni mawa. Asa magaha ni? Mo gini pinakaresan nga ako nabantayan sa akong kaugalingon nga kung nakos lugar nga samok, mura kong pangulpaan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsam day epekto aning crash diet? Dili ba ko di ay ni maayo? Kung dili man, unsa man ni ka delikado? Doon na ba ni siya long-term effects sa atong lawas? Ikaduhang pangutana, kining pagsigig sakit sa akong kuto-kuto, posible ka nga hyper ni? O kinahanglan ko magpa-check up og doktor aron doon ay klarong diagnosis pahin ini? Ikatulong pangutana, nagkabantay ko, nagkadamo adto ko og lugar nga samok o daghang tawo, mura ko pangulbaan. Unya, mura ko mag-apas sa akong ginhawa. Bisan pa man kon open place pa ni. Unya, mangurog pa gyud ang akong kaunoran. Unsa man ka ni? Dili ka ni anxiety? Ikaw pa to katapusan. Kung anxiety man ni, posible ka nga
Too much intake of coffee ang hinungdan ini? Tinuod ba nga maka-nervyos ang pagsigi og pangapi? Unsa may mahitabo kung padayon kong magsigi og pangapi? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Giselle. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal ng mga problema about lapas-lapas sa yuta, mga unsa pa madang mga titulo, mga registrations, mga pangalan, basta mga legal concerns, si Atty. Eileen Batan ang andam og tagana nga mutubag niya na. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga true strength does not seek attention or applause. Bahala na mo dia. Hasta kay strong ko. Alright, ang atong magtatampo karong adlaw si Giselle. Bata pa ni si Giselle, no? Taga Cebu City. Kumusta naman yung mga taga Cebu City? Kumusta naman si Brad Renerio Abila o si Nongbert Abila diya sa Lahog, Cebu City, no? Dr. Arcio Omar. Kumusta naman ang tuntuhod, Dr. Arcio Omar? Kumusta naman? Dr. Edwin Mingito, ang mga doktor nga kong mga amigo, no? Dr. Lourdes Dolores Reyes Atok. No, thank you very much. Pagkanta sa atong kanta-kanta dito with Jojo Labilla, si Esther Ingriso o si John Villarta, no? Makalingaw ra po ni kanta-kanta. Ako bisag dili ko kumayog tingog, mahilig ko kog kanta. Bahala ano kang kanta dili mahilig nako. So, mga taga Cebu City, no? Mga taga Lapay Street diya sa Punta Princesa, no? Mga Lauron family day, no? Musta naman mga Lauron family diya sa Punta Princesa, may Lourdes Parish Church dapit, no? Mayong pagpaminaw, mga Silyuna family o mga Atilio family. Okay? Atong mga empleyado dai sa Syker, no? Musta naman atong mga staff diha, no? Ug mga empleyado sa Brotherhood Health Center sa Basak San Nicolas. Perminis lang maminaw na to. Okay? So going back to our sender, si Giselle. Unang pangutana ni Giselle, unsa man di ay epekto aning crash diet? Ang crash diet? Di ba gid ay ni maayo? Kung dili man, unsa man kadelikado? Doon na ba siya ay long-term effect sa lawas? O, sa akong nahibal-an, Giselle, no? Kining crash diet, mo ni mga pagkaon nga ubos kayo og kalori. Very low calorie content diet. O ni pagkakanon sa mga taong gustong mudaot. No, pero na may daghang pamaagi nga mudaot, no? Mag-exercise, mao lagi na. Ubos ang calorie consumption. Na unsa may mga example ani mga crash diet? Kana bang mga low calorie content ng mga pagkaon? Kining mga beans, kining mga sa ba ni mga nasa sidewalk, mga basta kay mga finger foods, no? Mga finger foods. So, dili lang kita mo patronize kayo ni ani. Gawas kung ikaw nag-ambisyon nga budaot kog maayo. So, unsa may makapataba nga bisan pa man og gusto tang mudaot, dili ta mag starvation, dili ta moagi aning crash diet, no? Kaon lang tag mga green leafy vegetables, itlog, okay ra nang itlog, no? Unya naatay mga makaya lang nga exercise, dili kay very extraneous ra pod, no? Kay di na po na maayo ang kanang grabe na gyud pug ka pagnon ta extraneous, grabe na ka forceful or kanang movement nimo nga sobra na pud sa imong makaya, basi mo kulap sinon pug ka, no? Tama na nga ana gani long term effect sa atong lawas kung magkanunay gyud kay ubos kay siya og calorie content, no? Ikaduhang pangutana, kining pagsigi og sakit sa akong kuto-kuto, posible nga hyper ni o kinahanglan ko magpa-check up aron dunay klarong diagnosis bahin na ani. Yo kinahanglan ka magpa-check up ni Giselle, no? Dara ba ka sa Cebu City, daghang katag mga gastroenterologist, no? Isa ba kung kailang nga gastro si Rudy Go da sa Chongwa, no? Nana sila yung mga endoscopy, no? Endoscopy
pamaagi ni nga ma-visualize diha ang sod sa imong intestine kanang stomach at kinawan ko na bay nga gas diha di mga ulcer, mao posible nagsakit ng imong kuto-kuto, hyperacidity, no? Usapod nga kanang magkapasar-pasar ang pagkaon o imong gituyo nga magpasar-pasar ang pagkaon. Another reason nga nung mag-hyperacidity is kung ikaw anxious, stress. So man gitawag og stress ulcer, no? So magpa-konsulta gyud ka og gastroenterologist, no? For some reasons walay gastroenterologist nga available, any internal medicine doctor can do, no? Or any medical doctor can do. Kung ma-diagnose gyud ka, we can prescribe you a proton pump inhibitor like omeprazole or an acid like Mylanta or Crimil-In, Crimal-A, so daghan kayo ng mga antacid available. So depende sa impression o diagnosis sa imong attending doctor. Ikatulong pangutana, nakabantay ko nga kada mo adto ko lugar nga samok o daghang tao, murag kog makulbaan ug murag kog maapas, apas sa akong ginhawa. Bisan pa man kung open space pa ni. Unya mangurog pagyud akong kaunuran. Unsa man kahani, dili kahani anxiety. Posible. Naunay gitawag Giselle sa mong pagtuon sa psychiatry as agoraphobia. Agora means market place. Phobia means fear. So, fear of marketplace, no? So, mahadlok ka nga na crowded places that in case of incapacity, help is not readily available. So, daghang kayong tao, pero kung simbak kung mukulaps ka, way mo tabang nimo kung mangkait ka ila. So, mo nang agoraphobia. This is a form of anxiety. Daghang kay anti-anxiety medication available. Niaramang ka sa Cebu City, you can go to Vicente Soto Psychiatric Department. Magparesita ka itong anti-anxiety medication or to any privately nag-practice nga mga psychiatrist, no? Usan na ko ni ana, ha? Mung ganahan ka mga rin ako, then resitahan tagag anti-anxiety medication. Alright? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Kung anxiety man, posible kahan too much intake of coffee ang hinungdan, tinuod ba nga makanervyos ang magsigi og pangapi? Unsa may mahitabo kung padayon kung magsigig kape? Well, naman tayo gitawag og caffeine, no? Unsa may mga sources of caffeine? Kini mga cola drinks, coffee, tea, energy drink like Cobra, Sting, unsa pa nang uban? Kanang lipobitan, Red Bull. So taas kini siya caffeine content, no? Natay gitawag sa mong pagtuon og caffeineism, no? Sobra ra kadaghan sa caffeine sa imong lawas, magkurog-kurog ka. Kung makaabot gani ka og 2 grams of caffeine a day, kuyaw na kakayong mag-caffeineism ka. Ang atong basihan ay kanang usa ka cup of coffee, average size 150 milligrams of caffeine na siya. Ang tea is 25 milligrams, ang cola drinks is mga 35 or 30 milligrams. Mo na estimate ha, kung sobra na gani kag 2,000 milligrams a day, delikado na kag mag-caffeineism ka, magkurog-kurog nya di ka kasabot sa imong gibati. So kuan gani, dili siya maayo nga too much caffeine in the body kay stimulant pa ang caffeine, no? Ang imong heart mo paspas og pitik nya mao na ngalik kuyawan bati ang imong paminaw sa lawas. Alright, tinaw nakasabot ka sa explicar nimo Giselle dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan nga naminaw nimong programa ni Atty. Eileen Batan. Once again, ako Dr. Rene Obra. Kami maningkamot ra gyud nga malingaw mo una mo makatunan nga pagtulunan kada adlaw, no, sa atong programa. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat. Hasta la vista. Bye-bye.